18 anyos nga Cebuana napiling mudala sa papel ni Elsa sa Disney movie nga Frozen sa usa ka musical Broadway sa usa ka tunghaan sa North Dakota, USA. Ano ang report? I was tempted, but I don't know how. I can lose you. Tipik lang kini sa Disney Frozen musical Broadway nga gisalmutan sa mga tinunan sa high school sa Williston, North Dakota, USA niadtong milabayng semana. Ug ang mida sa papel ni Elsa ang 18 anyos nga Sugboanon nga si Blessel Rain Mujeres. Magduha ka tuig pa lang sukad mipuyo ang pamilya ni Blessel sa Estados Unidos. Apan tungod sa iyang talento sa pag-awit ug pag-arte, nakuha niya ang lead role taliwa sa 50 ka mga tinunan nga mi-audition. Nindot kay ang feeling kay sa tanan sa 50 ka book na audition kay napili jud ko as Elsa. Gibutyag ni Blessel nga gipangandaman gayud niya ang papel isip Elsa ilabi na kay dili lang kini usa ka one-time performance kundi unom gyud ka adlaw nga gipahigayon. Nagpatabang ko sa ako ang choir teacher sa akong singing para ma-sustain ako ang akong voice for 6 shows. Unya kanang exercise sad ko para kaya na ko og dagan-dagan for 6 shows. Gibutyag ni Blessel nga samtang nagtungha pa siya dinhi sa Sugbo. Kanunay siyang mosalmot sa mga musical play sa ilang tunghaan. Lakip sa iya mga nadanga papel si Elsa sa Frozen ug Juliet sa Romeo and Juliet nga musical play. Kanunay usab siyang nagkampiyon sa mga singing competitions nga iyang gisalmutan sa nagkadiyang dapit sa Sugbo, lakip na ang pagkampiyon niya sa Sisafe solo category. Apan iyang gibutyag nga second love lang niya ang acting og singing. Kay sukad sa iyang pagkabata, buot niyang mamahimong usa ka nurse. Mausod na akong first love before music and theater. Gusto jud kong musud sa healthcare pag elementary pa. Ganahan sad ko na alongside nursing mag-pursue sad ko og theater or og singing. Syempre, may pasampol usab siya sa iyang talento sa pag-awit. Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always have to be. Things you don't feel, don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Uban ni Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.